Aron magiyahan ang mga turista nga buot musuroy sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, usa ka virtual map ang gikatakdang ilusad sa Dakbayan sa Lapu-Lapu karong tuiga. Nagtinabangay ang Lapu-Lapu City Tourism Office, IT Office ug usa ka lokal nga kompanya nga nagtanyag og virtual maps aron makahimo og usa ka mobile app diin makita ang mga dapit nga kasuruyan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Lakip sa mabutang sa maong mobile app ang mga produkto sa Dakbayan. Lakip na ang mga mamahimong kasakyan sa mga turista aron malibot ang dapit nga buot nilang masuruyan. Tinguha sa lokal nga kagamhanan nga hingpit nang mabalik sa normal ang turismo sa Dakbayan. Para in one glance or in one click sa turista, makita na nila dito unsay naong sa establishment nga ilahang stayhan, sa room, sa restaurant, paspas naman kayo ang technology karon. So, morning gibuhat din nato ang virtual map sa Lapu-Lapu City para imbes nga mahatag tag brochure, ang app na lang ilang gamiton niya nana dito tanan